Kani kumbate ni sunod si Man ay nay, I'm sorry. Kuha na lang. July 6, 3 weeks na lang. Impeachment trial na ni Sara. Impeachment trial conference padayon karong adlaw daw. Kani kumbate mo mayo da. Ba? Kaya ada kay ekonomiya bahala na niingon si busy. Sige lang. Totoo, balikan na to. Pero ang presidenteng bangag hapon dito sa Kasan, Russia, matay gibuyag siya ni atol sa ilang bilateral, actually, dili mo to bilateral, naghanap to silang meeting. Nag-meeting sila sa Putin sa Russia. Iyay, wa kasugo dayon ang presidente sa Russia og sulti kay gibuyag pa ang inyo presidente. Wala mo tayo, umuta na. Gibuyag siya ni Putin nga, giingnan siya nga, oy, bongbong, isulot ng sampung sa imong buog, oy. Ito bang earphone, singa namin, earphone mo na, no? Kanang ibutang, sampung sa imong buog, isulot na. Pero inoon, ang iyang gusto nga, kinahanglan ko nung dunay strong cooperation ang Russia ug ang Pilipinas in terms of pagkaon. Import na punta ato Russia. Nila ambisyon ng gobyerno silang import. O energy ko, no? Mabalit na itong crudo, gasolina sa Russia kay barato ra. Pero, aron ko, no, ganahan po, kaya human siya, nauwawan itong Russia in town. Nauwawan ang inyong presidente, pagkahuman, iyang imbitar ang presidente sa Russia parehos Pilipinas, iyang inantin. Adto niya tas Pilipinas tinatin. Hoy, nung dan nga, murag na, na-disquedo. So, ayun ito, balik ko contact si board member dong, palihog, mas may, kay, basig di na ron, open na ron iyang linya, atong, suwayag pangutana. Pila maginig 17 mail, pila may idugang, ani? Kanang 17 mail, dito pa na sa kang lalayng panahon, nabutangan og kuan, gibutangan og lagway ang cover sa notebook, atong, sige, no, atong nga bata na yun, liso na yun, kaya may wakwak na akong. Naloko na. Miss Liesel Villarin, good morning. Morning. Inungdan nga, si Governor Pam Bari 4 ni Mando na, nga, kana tanang mga notebook na ay naong ni Gwen, kumiri na, o niya, butangin naglain. Oh ba? Lugo sa province ang ibutang instead og naong atong lalay kay Naloko na. ludo na mga bata magtanaw ato. Oh ba? Atong i-contact ron ang linya ni board member dong kabahin aning maong isyo kay kagahapon dunay 17,000 ka mga notebook dani patadaghanam na ning notebook oy. Matabang ni mo ni kanaghan unya I don't know unsa pay uban nga ipamutang ani ni ipanghatag ni Governor Pam og ano sa po ni sugod og panghatag kay kumiran pa man ni. Kuhaon mo tong Oh ba? sa likod nga bahin di iPod ani sa notebook kita ani god katong ni aging mga pang-distribute pa nila. November man ipanghatag natong lalay kaniadto. Buwas November na ipanghatag ang katong apay pandemya ba. Pero ang klase magsugod tog Hunyo. Pareha karon god Hunyo 8 tang sugod. Oh ba? Pero ang November naman to ipanghatag na lunchbox na pud iyang naong. Pila may idugang ani kay matod pa ang bagong supply daw logo na gyud sa Kapitolyo ang ibutang sa cover sa mga notebook. Nasa tong linya si kani provincial board member o karon focal person sa provincial government on education kani board member dong Bari 4. Board, may buntag nimo. Hello, may buntag, Sir Okaw. May buntag sa tanan na naminaw. Board, kaning 17 mail ka mga notebooks magamit pag yun ni tanan, i-consider mo dugay-dugay na rabaning na stock. Yes, amo nang gi-double check kung maayo pa ang quality kung magamit pa. Sa among pag check yun is okay pa. Magamit pa to siya. So, 17 mail ra gyud ni or na ay mga di na magamit pila man kabuok og na ay dili na. Actually, sir, ang total number ako manggi paihap ko sa is 18,170. Aso na ay na 1,170. 18,170 ang total gid na siya. Uy. And ang naay uban na daot nabasa tingali dito sa ulan. Pero wala pa may kaihap ko to pero ang magamit pa sir is kanang 80,000. Kataghan pa di ani. Now, kaning mga notebook ra ni kinsa ano sa amni magsugod ang panghatagay. Kay coveran pa man ni ang kanang cover karon sa pawan. Ano sa amni posibleng mahuman pag pang-cover o ni ano sa amang pod ipang distribute.
Yes. Nagsugod naman may pag-cover ana katong tapakan og sticker. This ang pasalig sa supplier is next week deliver niya na tanan kanang 18,000. And after ana, hopefully next week kay nag-anam-anam na mag-delivery kay nag-purchase naman tag mga bago na mga school supplies. Hopefully next week makompleto na namo kay kung i-distribute namo karo kay nag-anam na pa man sila nag-deliver, di pa kay kompleto. So next week siguro makasugod na para maka-full blast na siguro next week. Ang idugang ni board dong pila man pod kabuok kaning bag-o nga na-purchase under the administration of Governor Pam. Di ko kaano sa actual numbers, sir. Pero ang amount is around mga 370 million siguro kung wala ko masaya pa na. So Total na siya. Dili lang siya notebooks. Tibok na sa school supplies. gawas sa mga notebooks, unsa man yung mga school supplies kay panghatag ninyo diha board? Yes, lain-lain man sir per grade level. Ang basaang makadawat is from kinder up to grade 12. Apil na Kasagaran yung mga senior high school ani? Yes, apil ang grade 11 and grade 12 na kay school supplies na ipang apod-apod sa tanan po. So, lunchbox. Katong sa una naman mga kanang knapsack, inana, apil na ni ini? Yes, na ay mga bags o ang bag ko karon gibutangan na mo pencil bag and mga tumblers. I see. Tumblers ang tanan. Yes. So, kadaghan ani. Now, board, ari ko sa, doon na pa ba'y pondo ang Special Education Fund for school buildings? Daghan mga gubaon niya. In fact, kanto ganing sa mua dito sa lungsod sa Barili, ang gibuangan, guba na to, wala magamit. Murag na po ka mga classrooms. Pero, wa pa ma-demolish. Napa ba'y budget ni ang SEF karong tuiga? Yes, actually, naggahin ang provincial government sa SEF for construction sa school buildings almost 1 billion. 1 billion gid ang total. And sa mga TLS or temporary learning shelters, amo na nabid mga 252 kabuok. And next week, amo na sa sugdan ang bidding process para sa atong mga umaabot na smart classrooms, which ang smart classrooms tagaan kada lungsod o 2-story 4 classrooms. Okay. Board, asa man ni dapita ang daghan kay ang dito sa South murag daghan-daghan man po dito kanang actually dili tingali ito linog related nga mga naguba pero dilapidated din gyud nga mga buildings pero ang norte mo'y grabe tungod atong linog in September 30, 2025 last year. So ang kaning dito sa norte pila may do na ba kay figure kung pila gyud ang naa sa norte nga karon gibiding na og bidingunon pa pod. Sama sa gingon ko na ako ganina, Sir Okay, sa TLS or temporary learning shelters, mostly naagid na siya dito sa norte. Kung wala ko masayop, mga 80% sa north good na siya. I-allocate. Loyal to sa tuwa, board. Gabay naman to. Kasi tungod ba na sa nalinugan? So, nandito gid na sa north. So, kaning maong pundong budget karon na ipunan pa ni sa previous years nga mga budget sa SEF? Karon na budget, sir. Karon nga tuig. Karon lang. So, Yes. ang sa South, ang kaning 20%, posible, murag daghan mo po kay gubaon, wala na tayo madugang. How about ang sa DepEd nga funds, doon nakikoordinate na ba ang provincial government? Tinagin ni mo yun. Muha man yung 40 diha para sa ilaha pong pagpanukod. Kaya murag, kanang 80% nga para sa norte, sa province pa ng budget, ang sa DepEd, naapod sila by lain. Kaya murag naam ito gigahin si Secretary Sani Angara po para sa province of Cebu. Yes, ang provincial government nag-request na taog additional classrooms dito with sa kagamhanan dito sa Manila sa DepEd. O kung wala ko masep 9 schools pero mga dagko kay ito siya Sir Oka, mga 2-story 8 classrooms ang naapoy 3-story na 10 classrooms at ito siya. So kani Mga dagko. So kaning mga pangtukuran arita sa province inyohan kaning mga pangtukuran bordong kani gisurvey na ni sa taga Mines and Geosciences Bureau nga safe ba ang maong yuta nga tukuran usa mo pabarog og school building?
Yes, dito sa north, especially sa north, amo nang Norte yun. giingnan ang MDRRMO, ni coordinate naman ang DepEd o sa mga local na MDRRMO dito sa north para kung nasa gi-determine na school, tanaw sa kung maagian ba sa Cebu Fault Line. Ay, si kay matay. Simbako o kuhan, delikadog yung kayo ni. So, karon pila ba, na-survey ba ninyo lately, uban sa imong mga sakop diha, ang norte, kung pila pa kabuok nagklase na as gawas, kanang 10-10 lang ba? Pila pa ka eskwelahan eh? Daghan pa kayo ni Board? Wala. Daghan pa siguro na, sir, kay gipadadaan kong picture, ang nalimot lang po asa. Dito man sila nag-eskwela, nagklase sa hagdanan. Nagmadili na ata to, nasa na sa hagdanan. So, maluoy kay Maluoy kay mga bata. Maluoy kay. But at least, ang inyong paningkamot diha ni Governor Pam, pinaagi nimo, imuha man ning teritoryo ning gi-assign diha nimo. Sir, ang amo lang paningkamot, ang amo lang pong po nga mapadali kay kining mga kontraktor pod nga nakadaog sa bidding, ila itong paspasan para pod karon tuiga makatilaw po nagtarong nga classroom sa mga bata sa norte. Yes. Ang sa katong gingon ako ganina na 250 na nabid na mga TLS, ang contract ana is 45 days lang, mahuman naman na siya. So paspas kay na. Kanilang ato ang smart classrooms na 2-story 4 classrooms is medyo mga at least mga 3 months siguro na. So wapay Pasko, nindot ang classroom sa mga kabataan. Yes, amo ng target. This year gid mahuman gid na siya tanan. So ang classrooms ana is 269 plus 200, around 500 classrooms. More than 500 classrooms. So marotoro din sa norte katong nga nagaguba posible. O katong wa magubas bagyo Yes. linog na gias bagyo posible pod nga mahurot-hurot na gid dito ang norte. Yes, sir. So hopefully ang south na po unya sunod tuig mo og mabudgetan ang og dugang ang taga south mo kinagang mangguba dito sa ato dapita. Yes. Amo nang paningkamutan, sir. Basta natay budget and si GovPam, sige naman po, pangita og pamaagi na makaduol po siya dito sa Malacanang para sa additional na pondo para sa mga school building. So, Bordong, salamat kay sa inyong information ha. So ako lang klaron, balik lang nga kanang ipanghatag nga mga notebooks gikan sa provincial government pinaagi nimo og ni Governor Pam wa na ginaynawong og mga public officials gikan sa gobernador ngadto sa mga board members kundi logo na sa provincial government. Yes, wala na gid ang mga now amaw ng ang instruction ni GovPam is simple basta magamit ang mga bata. So logo lang gid ang amo gibutang og mga instructional materials dito sa lane. I see. Board, salamat kay sa time. May buntag nimo. Why sa pa yan. Thank you. Si kanhi provincial board member Dong Bari 4 o niya siya mo'y focal person on education sa provincial government. Matay ang mga bata nagtuo ko karon tuiga murag arang na sila agi. Kay kada ukab sila notebook provincial government naman si Governor Pam naman nagpabutang anang logo dili na mo sa una something ganun na may wakwak. Wanay wakwak so okay na. Loko na. Sige pong sinya sa ko partner. Commercial pa niya oy. Matay. Wala ko pero sige lang di ay mga topic nga akong hisgutan sunod semana. Labi na ginang home credit nga gipamulta sa Securities and Exchange Commission kay pagka sa pahis ning maningil sila matay na appeal ko kuha ni kinako umigo lagi nananghin ka. O ba? Appeal tiga kumikil niya. Agoy ka ako may hulga-hulga og kiha ko matay kinaon ko ng kiha dong. Ara ko ni kay toslog ti kasi ninit.